diri sila body at Teres dito. Salamat kaadyo kay nakasakay ko guys. Din ang ladyo mo ay nauna. So ang mga duol mo ay nauwahi. So nakasagsaan nga sila. Makatawa ko guys kay makatawa ko sa kuan ko porma char bitaw. So natadari sila kay Reslin nara. Manilang bay. So later guys is bago ko siya mong buhaton diri pero ang plano is mga on man pero bisan na mga ana-ana ba may buhaton pa nga anal. So atong buhaton ang uban guys kay ang uban nga saag na. So I hope sila ligtas sila. Kaya mo rin nangasag ang uban. So kada ari. So willing na jud ko guys. Kunigahan ko guys. First time din ako mag-ingani kana bitong layo ladyo unja kanang nay mga ngani ba mga banding ladyo kayo biyahe pod kay liman ka California. Ang California nag-snow dito doon niya. Nagbiyahe pod dirig init. Grabe aga ng kuan klima ba change. So finally naabot tag safety pero kuan ano no nangasaag ang uban. Hopefully nga okay ra sila dito kay sagsag. So later guys ay pakita ninyo guys ang mga kauban later. So see you. Nagbayot guys oh. Bayot na kuli. Arte kayo mura pog kinsa. Murag tagalaing lugar, be? Atong video nag-abot sa gate. Hoy, Day! Pagpas-pas ko no, Day! Di man ka artista, Day! Di ka artista! O, di man ka artista, oy! Di ka angay mo ang pag-vlog video, di ka artista, nasagsaang mga kulir. Di sa kagikan, ang artiya lagi ni mo. Natugpa ka! Isa! Pero nag-init, Day. Nagpulad hindi ka, Day. Ang artiyas ko nina, oy. Nihunong ka sa itong... Pero nihunong mabug. Ang cute naman po di mo. Nihunong mabug ka. Nya. Ang 300. Hindi, man yung mga sulugoon. Hi! Diba, mga sulugoon. Asa man si Kuan kay Bill? Nabuang na pila. Ani? Gato bukas kay Emily? Lagi ba? Hindi, agporma ni mo, dahil ituma lagi. Asa? May paggikas California, nag-snow-snow, nauna pa. Man na ni akong binoy ang baboy guys. O, ay baboy? Oy, pag nga na nag-vlog, taday. Akong baboy. Bisan pag vlog ka dayo, kilabot dayo. Sa day, iisura sa mga viewers day. Gwapalay ka kayo Dres ang kamera day. Agluto na ba yun? Ay, gipagaw. Ay, ta maghaling di ay. Asa nag mga sulugon nga uban may pas-pas na diri. Kay mga unta naguman. Asa di ito nagitong lingkuranan. Ah, o sa Tagalog sa katkaton. Sakin mo. Sakin. Aakyatin mo. Akyat din. Kabutin. Ay mong lubot dai, plaster kayo CCTV. Mo 5K na nagamit na. Kat ko no. Kat. Kat ko no kubi. Pero ati Reslin, ikaw ko no kat. Awaw, ako'y musa ka diha, mamatay na.
Mura basbay og manghugas kuno ka nya wa pa katog kay Ay, matay. Awara guday, ang puti ani sa kamera no. Lahiras na kablo. Mura kag isuod na kuandam. Lungon. Murag wa nay dugo. Para jud ako. Mo ba ko siya tanan? Sinding na. Murag kay gamit kayo. May malimbuhat na tanan mo kausik may ni. Luto na Ako lagi luto na wala dugo. Wa di pa kuno dugo bisag na. Baka diha oy. Lagi. Kaya hayas ka ng na teacher. Uy, mauwaw ta. Na number 4 pa siya. Wa. Uy, legend kayo nilingkuran. Pobre kayo. Hoy, tubag. Nagwapo ng labay, day. Luto na di ay, day? Papa, di ay? Kapasig sugba, oy. Wa pa ba Mapaha kayo mga kuan, indigent. Na nakakuan di ako, nakaito mong sandal. Ay, di siya sunog. Ganyan na. Gila. Ate Leslie, tara na. Oo, ano? Hindi na makita sa tuong tuon. Nayusa, gibilin. Hindi yung yan ha. Nakakapalutok ng Sige na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pati na bumiran ng kulit. Karaghan na lang ka. Nagbibigay mo na. Kay Paul Kuya. Ala, papa. Oh, nag-video mo. Kinuwali ka picture. Amaze ka. Oo. Pero ba ay? 1, 2, 3. Paspas lang ka. Kuplok na kanagan. Ayun na. 1,000 times. Okay na, salamat. Grabe, ikut ko na ako. Siguro. Eh,
po palabis imong lawas day oh. Ano ka wow? Dili imong bayad day. Jig. Pagtimpla ka kasakitan. Ano ba? Ang duwa-duwa mo ngit day. Kuha na lang, day. Kasi na bar of one. Day. Uy, Jason, ano na rin sa kay hiwa? Tabok-tabok nila diri. Wala, hayang, Jason. Tabok-tabok. Wala lagi kanon. Madara pag huwad tanan. Oh, Diyos ko. Kumusta Hindi, ang ito majud ni mo, dahil sorry di maklaro. Sa shoulder daw. Kay toner, saan na? Skin perfection? Kaya na toner? Dahil bitaw guys, oy, ganawa, ilamang kasi kaso atong mga amplifier kay Murag. Nadaot-daot. Uy, bawal siya di ipakita ang mga ngana dahil sa vlog, guys. Uy, bawal po rin ipakita siya sa mga vlog, guys. Nagisi-gisi. Kumusta ang usad, ay? Murag nahil, laro magkayo po. Laro. Nagkaluya lang. Mura. Oh, ipaningot ko. Ay, nakanta dun dahil kung murag ko ano po. 11795. Palihog ko, 11795. Pas-pas. Tara, oy. 11795. Tara di ay. Pag ganahan ko katong mga Whitney Houston nga kantabi. Unsa? Whitney Houston. Love you. 11715. Mga Whitney Houston. Seven. Seven. One. Mga one more. Five. Di ba mauti, uy? 1171. 11795. Ay, bugi. Wala pag nga na. 7. 7, 9. 9, 5. 5. Na po tayo, uy, Jason. Ay, mauwa po ta sa vlogger.